Tanawa lagi, ang pinakadako kayong sulpot diri sa kalibutan, kini yung Romano Katoliko. Matud pa diri, the Orthodox Church is the oldest branch of Christianity, older than the Roman Catholic Church. Unsa daw? Older than the Roman Catholic Church. Magulang pa siyang Orthodox mo na sulpot ang Romano Katoliko. Kung mangilad manggaling ta, dapat ato na lang yung tawag ining sagad-sagaron ba. Gano man kay kung maghatag taog ka ng mga statement nga mapakong gihapon ta sa atong mga dokumento, sa ato ang gitawag og argumento, may pagmaghilom ka na lang. Ani ba? Ang atong higala nga kining I think murag defensor ni sa gitawag og Seventh-day Adventist, nagkot-kot siya og tawag ining document niya para ingnon nga ang simbahan Katoliko sulpot, para nag-cherry picking siya ba. Buti pasabot kung unsa lang to iyang magustuhan, mo to iyang tawag ining gamiton ra. Dili niya tan-awon ang kinatibuk ang giplastar sa libro ug sa kasaysayan. Ang iyang gi-quote nga libro kining World History for the Postmodern World by Gregorio and Sonia Saide. Ang iyang gi-quote naa sa page 114. Ang gingon pa dinhi, the Eastern Orthodox Church, the second largest branch of Christianity, survived. The Orthodox Church is the oldest branch of Christianity, older than the Roman Catholic Church. Iyang question nga nung nasulti man ni sa gitawag og writer nga ang Orthodox Church is the oldest branch of Christianity, older than the Roman Catholic Church. Remember, ang term nga word nga Orthodox, again ang term nga Orthodox, for the first 1,000 years, dili na siya classified as tawag ang reference sa Eastern o sa Western. Before 1,000 years, ang nahitabo, naalay o sa kabuok Orthodox Catholic Church. And that Orthodox Catholic Church headed by the Pope. Gipanguluhan nagsamto papa kay kana nga panahon wala pa gi-classify din na nga Eastern Church and Western Church. Nahitabo lang nga na classification of Eastern and Western Church after na sa Great Schism ni adtong 1054. Para masabtan sa ato ang para masabtan na sa ato ang tawag ining higala. Karon, kanong gisulti man dinhi nga mas una pa ang Orthodox Church kung i-compare sa gitawag og Roman Catholic Church. Ang tubag ana in terms of dioceses, in terms of patriarchates, una gyud ang Eastern Church. Ngano man kay diya man nagikan ang Christianity or kang Kristo mismong iglesia. O atong basahon para makasiguro ta. Niya. Naa sa page 117. Paminaw, ang imong gi-quote 114. I-continue na to sa 117. Christianity spread westward from Palestine to Rome. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the west. So asa man nakaposisyon ang Palestina? Eastern part man. Sa gitawag og Roman Empire. Eastern part man sa Roman Empire nga sa karon nga panahon gidumalahan na og tawag ini mga Eastern Orthodox churches, majority sa ila, pero na may mga tawag ining mga simbahan din na gidumalahan pud sa mga western priest and bishops. Pero again before 1054 usa lang nakabuok, wala classification Eastern o Western, wala. Okay, karon subuti pasabot kanang giingon nga mas nauna pang Orthodox Church kung i-compare sa Western Church nga mo ning Roman Catholic Church sa hinungdan nga refer na sa dioceses and also the patriarchates. Number 2 point, ang kanang nagtukod og mga dioceses sa Eastern churches, same apostles, pareho ra nga mga apostoles ang nagtukod sa dioceses dito sa gitawag og Roma nga mao na karon ang Roman Catholic Church. O basahon natong balik Christianity spread westward from Palestine to Rome. As the apostles spread of the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the west. So, buti pasabot, same apostles ang nagtukod sa gitawag og oldest
gitawag branch of Christianity sa eastern part kining Orthodox churches, same apostles ang nagtukod dito sa Western Church. Asa man nila ang pagkasulpot? Moingon mong sulpot kung lahi ang nagtukod sa Western Church, gaman ng Roman Catholic Church o kanang sa Eastern Orthodox Church. Tama na inyo ang ginahon na, pero dili man na mo gibutang sa gitawag og libro. O napa sa page 118. Christianity spreads westward. Christianity started in the east. Muna itong giingon nga mas una sila. But it found more fertile ground in the west. O nya, by 50 AD, Christianity had won many converts to Rome and other parts of the empire. Sumuti pasabot kung ato ang tanawon ang tawag ini nga Kristiyanidad gikan sa Palestina, gikan sa east, naabot og Antioch, east gihapon, naabot og tawag ining Asia Minor, east gihapon, pagkauman naabot og Corinto. Then after on that, naabot og tawag ining Rome. So, may imong tanawon, siyempre nagikan man ang mga apostoles sa Palestina, una gyud nilang agian ang kuan, una gyud nilang agian ang eastern part of the empire. And pero ang puntos, same apostles ang nagtukod sa eastern churches, same apostle ang nagtukod dito sa gitawag og Western Church. So, yung sa mo pagkasabot nga sulpot ang simbahang Katoliko. bangag niya kabalo ba mo kinsa nagtukod sa Roman diocese dito sa Western Church? Kanang mo ng Western Church rather San Pedro. Nya mingon mo mo nang sulpot palusot nang gid mo nya kanang inyong pagkasulpot inyo pag yun nang ipahid sa simbahang Katoliko. So ginugo pagkabangaga magyud ninyo pagtuon mo kasaysayan oy. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.